magkaigsunan, matagkarunugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo na walay kalabutan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan yung isa sa Ginoo. Ng tanang mga kalisod, iyang isuklin. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo musuportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris kagayan di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang moridere. Son, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga na. Ug ang usa-usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan akong gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, ug kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation, kadang wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto na akong i-promote mo, ang hermeneutics. Na ito'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumpleto ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Vespers meeting sa tibuok kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo sa atong tulumanon, dugang katinawan. Mao kini ang panahon nga atong pagkatagdon inyong mga pangutana, mga sugyot, mga opinion o guban pa. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, ano yan sab, lain nga problema sa imong anak na imong mapaminawan karon sa among nga discussion. Magagiya ikaw ni ini nga natungdan ng mga desisyon paborgayod kanunay alang kanimo. Ug kung kinsang nakabuhat og dili maayo o Diyos, ikaw magapahinumdum ni ining moong natungdan nga dili maayo nga siya magpasurabi sa imbinuhatan. Akong gyampo ang tanan imong mga anak na nagadala sa mga problema matag karunugun niya. O balang espiritu, ikaw magagiya ka na mo. Salamat kay ikaw nagatubag sa mga pagampo sa ngalan ni Ginoos Manluluwas. Amen. Adunay padala sa usa ka asawa mga kaigsunan. Ang iyang pagunta na mao, Pastor, tabangi ko. O sa maayo na kining akong bana, nibalik naman po og bisyo, inom o guban pa. Apan ang pinakabugat, Pastor, duna siya'y extra marital affair sa usa ka babae. Meaning to say, ang iyang bana adunay kabit. Bisyo sa inom o guban pa, dayon adunay kabit.
So anaya dinhi ang maong problema nga gipadala diri. Sa ako nang gingon, dili na ko madetalye tanan kadi ko gusto ma-identify. Medyo iligas na tugyotay. Ingon niya nga kumbana na tao sa panimalay nga Adventista. Apan wala siya makadawat sa balaang bautismo. Samtang naapas siya sa kamot sa iyong ginikanan. Inunda na siya misalom sa mga bisyo sa kalibutan. Inom, sigarilyo, uguban pa. Unya, mga duha katuig na milabay, minyo na siya, nagpa Bible study o unya, nagpabautismo. So, nahunong na ang iyang bisyo. Apang pipilalang kabulan gikas pagkabautismo, nibalik na usab si ambisyo sa inom o panigarilyo. Wala mabtigtuig gikas siyang bautismo. Nibalik na po. Apang labing mangilad tungod kay ang akong bana, adunay laing babae siyang kinabuhi. Unya, dili ipaagi og mga text-text tungod kay adunay ilang usa ka tawo nga mao'y tulay sa ilang komunikasyon. So dili mo masapnan sa cellphone kay walay text-text pero ang magahatod og kuha sa balita na ilang suod nga tawo nga kibali mao'y tulay. Grabe na nako gyud og hinangiyo na muhunong na siya sa mga bisyo labaw sa tanan. Ihunong na niya ang iyang relasyon ngadto sa laing babae. Ako pastor, grabe na po na akong inampo. Apan ako na matikdan, wag yun na hitabo. Walay kausabang yun ang akong bana. So karun pastor, ang akong bana, wala na mo simba. Nihunong na pagsimba. O nibalik sa iyang kinabuhi sa mga bisyo. Okay, aduna ko'y mga obserbasyon na gusto na kong i-share. Tanaw ra mga kaigsunan. Ang maong anak na tao sa panimalay ng Adventista. Nagdako sa panimalay ng Adventista. Apang purunsa nga katarungan, nga nung sa wala pamaminyo, batanong pa mga anak na naapa sa pudir sa ginikanan, wala mangyud mabautismuhi. Nga naman, na nataw man siya sa panimalang Adventista, na bautismo siya, aning minyo naman. Nagpasabutig son na kadulot na ang bisyo sa iyong kinabuhi. So muna nga akong pangutana na dapat unta ang mga ginikanan gikas pagkatao sa ilang anak hangtod di pa mawala sa poder sa ilang kamot. Ilan na kiningi andam para sa bautismo. Pero akong nakaplagan, murag na pasagdahan sa ginikanan. Sagali, hiyalang gilargahan o kubampa. Igsoon, dili man maayong atong pugso ng atong anak pagpabautismo. Pero kinanglan tugloan na to siya nga mo-decide pabor sa Ginoo tungod kay mga batanon pa sila. Dapat unta, daan na nakadawat kini o Bible study sa batanon pa, kaya rundili mahinayak sa pag-apil sa mga bisyo. Karoon nagbautismo, nakadulot na ang bisyo sa iyang kinabuhi. Dili igsuon mahimo nga atong anak nga nagdako sa atong panimalay. Pasagdahan lang nato sila kung mudisayad magdili sa bautismo. Kinanglan ato silang tudluan, kung di takamaw mong Bible study na aming mga tigulan sa iglesia o kaliman, may muhatag o regular Bible study. Then atong ipadasig atong anak samtang naapa sa atong kamot sa pagpabautismo. Muna yung usanga ako nakita ng sipyat na pasagdahan sa ginikanan. So nakadulot ng ang maong bisyo, mga kaigsunan. Karon, maglisod na siya pakig-away si ang bisyo tungod kay nakadulot na.
tingali mga nikotina ug uban pa. Labi na ang alcohol na very addictive usab. So naglisod siya. Nagpabautismo man tud siya pero naglisod siya og pakig-away sa mga bisyo. Okay? Now, alang sa mga kaigsuunan, kung naay atong membro sa iglesia nga bago pa, ug atong nakita nga ang kinabuhi niya sa una grabe ang bisyo, wala ta man kinahanglan nga kanabang bigla gyud. Kay kining pag-alaga digsoon magatubo man na. Pagbautismo niya, natao siya sa Kristohano na nga pagtuo. Apan mutubo ka na siya adlaw-adlaw. So kanang mga bisyo murag pwede na to nga ino to mahulot-hulotan nga matangtang rigid madugay. Pero ang di maayo igsoon, kinibang pag-apil niya nga adunay iyang babae sa laing nga sa iyang kinabuhi. Dapat unta, matambagan kini ang maunga bana nga mubiya siya sa karaan niyang mga barkada o sana. Dahil din na siya mag-adtuan at mga dapit nga kaniadto mo'y ilang dapit sa mga pag-inom o guban pa. Mangita siya o mga barkada sa sulod sa atong iglesia. Kanamoy ang natong buhaton. Dayon, muhatag siyag panahon sa mga kalihukan sa simbahan. Kahit kung ang tao, igula mo simba, muguwa, musimba, muguwa, igsoon, malaya ang iyong pag-alagad. Kailangan doon na siya'y aktibo nga partisipasyon. Okay? Akong balikon na tingali ang iglesia matkatabang pag-amuma nining mga membro aron sa hinay-hinay iyang mabiyaan ang bisyo. Okay, okay na. Murag magkapailom ang iglesia na nga maaga krasya. Pero malisulig soon kining aduna siya ay kabit. Ang iglesia dili magkahulat niya na. Dili. So, soon, mas maayagod ang komite sa iglesia mong interview ni ini ug tambagan ang maong lalaki. Please, kung naay mga problema ingon na nama mo yung mga pastor sa inyong dapit, sampita ninyo aron makahatag og mga talambagan sa magtiayon. So, may tuod ni ining kabit igsoon ang unahon ako og address ang asawa na natundan. Tingali adunay bahin ni mo asawa ngay pud ni mo i-improve, no? Ang senana kanang gitawag personal grooming in regular basis. Kada bang pag-ariglas kaugalingon na hinlo, di taman niya mo kabaw, no? Hinlo, dahil sa lakto ng pagkasulti, guwapa. Ano ba? Nagpa-beauty ka sa imong kaugalingon sa Adventista nga pagpatahom sa imong kaugalingon.